Sa panahon karon kitang tanan angay makahiusa, likunon ta ang gugma o pagsalig sa usag-usa. Pangayoon ta sa kahitasan, si Tatay Digong paulian na, kay daghan ming nagbuhat ug nangandoy nga siya makita na. Likayan ta ang samok ug pagpanaot sa usag-usa. Kita gipakataon nga Pilipino angay makahiusa, gaho nga lumalabay ug dili angay gamiton aron mamintahasa. Uban nga taong Pilipino way laing gusto nga kita makahiusa. Sus ang gahom sa kwarta, grabe kayawa ug pagkapanuway pa, kay ang taong buutan ug grabe kabutan sa kwarta mausab man. Kita na'y kinabuhi ug naay utok kahibaw taon say sayo, mao nga mong gipangayo o gihangyo si Tatay Digong paulian na. Likayan ta ang samok ug pagpanaot sa usag-usa. Kita gipakataho nga Pilipino angay makahiusa, gaho nga lumalabay ug dili angay gamiton aron mamintahasa. Uban nga taong Pilipino nga walaing gusto kita makahiusa. Kita makahiusa. Buhiin na ninyo si Tatay Digong. Buhiin na ninyo si Tatay Digong. Papaulian na ninyo si Tatay Digong. Sus ang gahom sa kwarta, grabe kayawa ug pagkapanuway pa, kay ang taong buutan ug grabe kabutan sa kwarta mausab man. Kita na'y kinabuhi ug naay utok kahibaw taon say sayo, mao nga mong gipangayo o gihangyo si Tatay Digong paulian na. Likayan ta ang samok ug pagpanaot sa usag-usa. Kita gipakataho nga Pilipino angay makahiusa, gaho nga lumalabay ug dili angay gamiton aron mamintahasa. Uban nga taong Pilipino way laing gusto kita makahiusa. Kita makahiusa. Paulian na ninyo si Tatay Digong. Paulian